Ginoo mana kaninyo, manausab kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Humani ini dihay pangilin sa mga Hudeyo ug miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa Jerusalem dool sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag Bitsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 kapultahan nga gitapangkuan diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Og didto'y tao nga nasakit sulod na sa 8 katuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto, og nasayra ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kunang tubig makutaw na. Ug samtang manlimbasog ako sa pagadto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto. Si Jesus mingon kaniya, tindog, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Og diha-diha naayos siya o gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlaw ng igpapahulay. Busa giingnan sa mga Hudeyo ang tao nga naayo. Adlaw ng igpapahulay karon, og supak sa atong balaod ang pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako. Dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan og sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus sanglit diha may pundok sa mga tao niadtong dapita. Human kini mahitabo, gikahibalag ni Jesus ang tao dito sa templo og miingon sa Jesus kaniya, tanawa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unya milakaw ang tao og misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo nga si Jesus di ay mao'y nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudeyo paglutos kang Jesus, kay giayo man niya ang tao sa adlaw ng igpapahulay. Mga igsoon ko diyan ni Kristo ang maayong balita alang sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, o Kristo. Adlawng Martes, nining ikaupat nga semana sa panahon sa Kwaresma. Duha ka simbolismo alang kanako makahuluganon kaayo sa mga pagbasa nato karon. Binagay-nagayo diha sa unang pagbasa usab nga gikuha gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Mahitungod sa templo o sa tubig. Alang sa mga Hudeyo, kining duha naghatag og pagpakahulugan sa kinabuhi, no? Simbolismo sa kinabuhi. Ug labi na gayud ang tubig nga gikan sa templo nga magadagayday uban ang grasya ug panalangin sa Ginoo. Nga tingalihang tod karon mausab kini ang naghatag og pagpakahulugan kanato, no? O nayuban mangayo og holy water sa simbahan, ug nayuban bisan kon nay mga blessing diri na muduol gyud kay magpa-bless, no?
It's something for us that gives meaning to life, no? Kinabuhi o kinabuhi nga walay katapusan. Nang gisaysay ni Propeta Ezekiel, gidala ako sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo ug didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan. Unya kining tubiga nagadagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan, naglugsong ngadto sa walog sa Hordan. Bisan unsa nga mga bahin nga maabot nining tubig, hatagan og bag-ong pagpakahulugan, no? Ang muadto sa dagat mahimong tab-ang ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang mga binuhat, no? Nindot nga paghatag og pagpakahulugan ngadto na sa tubig nga naghatag sa kinabuhing walay katapusan, no? Kinabuhing madagayaon, no? Ay nangatong Sabado dunay among gihimo nga pilgrimage uban sa mga lectors and cantors, no? Wala lang to damha sa among pagbisita sa mga churches in the south nga dunay holy door, among gisudlan ng mga templo, mga simbahan nga dunay holy door, kay hapit naman matapos pod ang tibok tuig natong kasaulugan sa 500 years of Christianity. Although murag extended man kini karong tuiga, hangtod ang uban hangtod sa Disyembre, no? Ngadto sa among pagpaniud to sa kasimbahan sa ganito, simbahan Bulhoon, no? Sa among pagpaniud to ngadto sa Atabay, nga naay nakasulat mga Atabay sa Bulhoon, no? Para nako that gives something gikan sa churches ngadto sa among staff ngadto sa Atabay nga daghang tubig, no? Sagog magkuha ka dito timba puno sa kinabuhi nga karon na nako na realize ba ang meaning while reading our first reading from the book of the prophet Ezekiel sa kanindot nga pagpakahulugan diha sa kinagbuhing madagayaon, no? Sa lain pod nga mga pagpakahulugan, anything abusaran dili pod maayo, no? In the New Testament dunay uban nga gihimong merkado ang templo o gipanglimbuad ni Jesus ang mga mangingilis og kwarta. Ayaw himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Ug ang tubig kung usahay dili pod bantayan or sa mga katalagman nga moabot, no? Tungod sa pag-abuso sa tao sa kinaiyahan, nagkahulugan usab sa kamatayon, no? Pandiri sa Ebanghelyo sumpay gihapon sa susama nga tematika, susama nga pagpakahulugan, kaayuhan sa mga sakiton, ang linaw nga gitawag bitsata sa Hebreo. Diin daghan ang mga masakiton nga atoa dito. But very surprising, daghan ang mga masakiton, mga buta, mga bakul, mga paralitiko, o uban pang matang sa mga balatian sa tao ato adito, usa lamang ang giayo ni Jesus. Usa lamang ang giayo ni Jesus. Katong tao nga nasakit sulod sa 38 na katuig, 38 years nga pag-antos sa iyang balatian, wa gayud siya ingon na kawad-i sa paglaom hangtod nga miabot ang adlaw nga siya giayo sa atong Ginoo, no? Lakaw dadang imong gihigdaan pauli sa inyo, bisan pa man kon sa sinugdanan wala siya makaila sa atong Ginoo. Nangutana ang mga tawo, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan o paglakaw? Siya miingon lamang, ang tao nga nag-ayo kanako, no? Bisan wala siya makaila o posible gihapon
bisan pa man sa atong mga unsa pa kadaghan nga mga gituuhan, mga debosyon, hiling anaara gayud sa Ginoo, no? Dili sa atong kaugalingon nga paningkamot. Apan naghatag gihapon kini og pagpakahulugan sa pagpabilin nga makanunayon diha sa atong panaw sa pagtuo bisan unsa kini kagamay. Sa katapusan, nailhan niya nga si Jesus di ay kadtong nag-ayo kaniya. O gipahimangnuan siya, ayaw na pagpakasala, aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Nga naghatag nato og gamay nga glimpse nga perhaps tingali ang hinungdan sa taas nga panahon nga siya nag-anto sa maong balatian tungod sa kasaypanan nga tawhanon. O gipahimangnuan siya ni Jesus, no? Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo, no? Ang tanan gihatag na kanato, naghatag og pagpakahulugan. Templo, tubig, guban pang mga grasya. Apan sa ginaingon ko sa unahan, balikon ko sa pag-ingon, kung anaa ang pag-abusar sa tao, kamatayon gayud ang mudangat. Pagampo mga igsoon nga matag karon og unya sa atong makanunayon nga pagpamalandong, makanunayon nga pagpangandam ngadto na sa Semana Santa, sa Pasko sa pagkabanhaw, makakita kita og mga pagpakahulugan sa tanan-tanan nga gigasa sa Dios kanato. Gasa sa pagtuo, gasa diha sa pagkahiusa nining atong simbahan, o gasa nga naghatag sa kinabuhi o kaluwasan bisan asa ang dapita, bisan unsa nga bililhong gasa sa Dios kanato. Kahigayunan sa pagbag-o, kahigayunan sa paghinulsol, kahigayunan diha sa lambigit usab diha sa atong isig katao. O ginawton ta mga pahimangno diha sa pagbiya, diha sa pagsalikway sa mga kahigayunan sa pagpakasala, aron dili kita mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo nining atong panahon karon. Hinaot paunta. Palihog manindog. Diya sa atong pagsangpit sa Dios, ato karong ipalanog ang atong mga pag-ampo o pangaliya kaniya. Mutuwaw kita diha sa pagingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan kanunay nga magmaligon taliwala sa mga paglutos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang atong mga nangulo sa panggamhanan magbuhat kanunay alang sa kaangayan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga alang ni atong nagantos sa nagkalaing laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot Obispo, Joel Sibalyipari, mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga matagamtaman na sa atong mga igsuon, nga mibiya na niining kinabuhia, ang walay katapusang kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Ulangit no namo nga mahal, ipadanag na kanamo karon ang kahayag sa imong kaluoy, aron sa ingon
kanunay kami nga magdaig kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.